Gulong ng palad, 5-3. Bingo mi. 5-3. Unang bola, 5-3. Ano 5-3? Ah, 5-3 ni mo. Be, ano nga pod? Sabi. Ah, wala kay 5-3, wala. 11. 11 ba? 11. Katel lang kagird. 11, 11. Ha? Tara, 11 o, tara, kani, butangi. Kani, kani, oh, kana, kana, butangi na. Kato, kato. 32 sa in. 32, 32. Nami bata kauban diri sa Kani ba, butangi ba? Kani, oh, kani, kana, butangi. Ahay. 35. Bingo na. Zero eh. 11 ba, 11. Yan, mapangwaon yapon. 11. 3, 5. Dos. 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 Ala, ina pala na yun. May sulod niya ako ah. Dos. Tatalo na, bingo na hapit. 50! Dara, hapit ako. Purpur, meron. Ay, meron. Gital. Kita. Ay, gipanguha man mo oy. Ay, kay labot eh. Ay, kay labot. Pura ni. Anong silipo man nimo na? Pakno. Oy, 44. Na. Ah, may size di ay. Pakno jud oh. Wala nang koy 26. 63. 6 na 3. 6 na 3. Samot. Pero po tala. 72, 72, 72. Undang na ka? Tapoy? Pildian ka? 44, 43, 43. 44 gipaabot ani mo. Ah, silip pa man nimo na. No, nito kalan ni silip-silip po. Ah, maraming no ah. Tikasaron ka. Puyo na, puyo. 31, 31, 31. Sabi! Katel ang labat tatal. DC Navy, DC Navy. This next ball is Taok 64. 6 na may kasamang 4, 6, 4. Wala. 6-4 na, 6-4 na. Og next ball again. Dito na nagkalaman. 12 na, 12 na, na, 12 na. Na, nabinggo na kung dosi. Kasama ka. Duha lang tayo. Teka saan? Duha. Sila ng duha. Binggo na, binggo. 3, 11, 12. Ano duha? Di kasi duha Ano lang. na?